January 17, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa, ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Sa Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad, apan si David mikaon niini ug ang iya paghaning gipakaon ang iyang mga kauban." Ug unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tawo, apan wala buhata ang tawo alang sa adlawng igpapahulay. Busa, ang anak sa tawo maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.